No, sige, kagkapas-apas ako. Oy, Kalagot kami agini mong sus. Di paligid manggiti ka ba? Ay, baro. dita ka, sige, kapas-apas, sige. Puya. Ano ko may iwas, inom ba? Di apastik ka kay gahapon na kadito wala kay uli-uli. Ay, Nabuntag ka na pagka Hindi ko nga uli. Batikik na ako kasawa. Oy, kalagot nimo. Lami kapila ti kaing nahanga dili na ka mo inom ha kana imong bisikig inom ang imong tinai ana na pata-pata na sus mo oro dinay ka matcha nimo. eh, okay rin. Hindi ko kita ko sa batikik dagway. Sus kapuya jud nimo. Kapuya pauli na pauli. Sus kung sa pamaintaon ka mag-usap oy pag-usap na in town. Ay sus 2024 na taro. Tumuoy kapon ka. Dire, kinda lagi. Wala ka initubig. Ya, tarong. Katog. Bantay mo bangon pa kag mubalik ka sa ilang kumpare nimo. Bubuan jud kag initubig dito ha. Tubig diha. Mars, dawat ka mga kabaturan, Mars, nawa. Huwag magpabili ng kalibutan na, Mars. Sinuko niya. Good gaya, Mars. Good. Ako, din na siya giingnan nga. Dili ka lagi mo palabi og inom kay tungod man gud sa inom mo niya na matchan good. Di dawato naman dyan na to. Kaya wak man dyan magdugay ng kalibutan na, God. Nasa siya lagi, Mars. Nasa siya kayo magdawat ang kamatuunan yung hingibihan. Siya ko ni pare ni. Madawat lang ginanimo niya. Kung sa may plano ni mo ni pare. Hindi naman ikadlaw na to. Gilaran. Tulog ka adlaw na ni Mars. Oy, kay wala ang budget. May nang tulog ka adlaw. Sakto na I love you. Naman, lubong na tayo na siya. Oy, ayaw taram gani ko ni. Palubong gani. Dili na ko magkasagaso ng pansyon-pansyon. Oy, kay wa mo sa may kwarta. Kaya nga mong kwarta. Eh, hurot mo po niyo inom na. Ang inom ako sa tinoyaw naman dyan. Mangayot pa, Mars. Ay, sa mga barangay ba? Mga duot ang ito mga kunsihan. Mawa ko, Mars. Oy, di na kumaan ko ang barangay. Oy. Luya man itulura ka adlaw. Yung nato bilaran. Sakto na natulog ka na. May na. Taha mo gusto, Mars. Pag maabda na siyang siyam ka. Gabi, bilaran kay dako-dako kag makita pa. Mao ba, Mars? Oo na, aman dahil na ko ano ka na ganing sana tungit. Na tungit no na ayan dahil na una ang limos. Kapay limos. Nya apil man din siya sa salon. Naapil na ihatag na kape. Napoy ka insurance. Ani o, insurance 50 mil. Ayaw nang tulog ka adlaw kay lugi ka. Siyam jud ni kagabi ini siya nato bilaran kay Mars. abugon kaayo. Mars. Uy na. Oy, nanam na ka dari maring inside ay. Dugaya pa Dayon, mo. Ari Diha Pars. pare oy. Sus. Happy condolence, Mars, ha? Mars, gibiyalo ko ni pare ni mo, Mars. Happy condolence. Hindi ba ko happy? Happy mo taon na. Hindi ko, Mars. Ano sa din na din? Merry condolence. Dili sad condolence. Condolence na, Mars. Oy, wala na yung happy. Wala ko Ah, dili din na happy condolence day. Condolences sa inyo kanang Mars. Sa ori nga na. Ay na palabi oy. Nga na diyan na. Di ta kay tagan sa kinabuhi jud nato nga si. Basin gani ugma ikaw na sad. Oh. Palayo in town dia pare oy. Pugusa-pugusa na. Aw, basin si Mars si Maring imsay ugma. Oh. Palayo in Nga town na. Ginoo ko 5 ka loud. Nga na ba? Biya man dili ta mabalakay nga. Ay lakilak oy. Ay, ko ni pare. Aw, Mars. aw saman kanang tukon ka na mo para kuyog na lang mo. Ay, ayaw. Di Ayaw, ayaw. Patagda. Mana ay na palagi. Mahilo na na siya. Oh, mahilo na ay na palabi hilak kay. Ug mo hilak kag may mag-uol na. Base na inon mo bangon na mag-uol na. Mao ba, Pars? Oh, Naaman. ay ka balaka kay. Ay, lang ko balak my loves. Mars, naa may brutuhon pud nga lungon. Ang bro. Di ay. Okay ra Ug po. kanang dili ka por og lungon, di kanang ato na pusto no plastic cover. Ay, ayaw po pang ina. Manimaho sa nurse Malukay sa kasi mo kumpare. Hindi Pusto man sa mga packaging. Isag badlungan Uya. yan. Gihi ko pa na po, Pars. Oy. Di ay ka balaka na Mars. Ay ka balaka na Mars kay kana. Ay kaguol in town kay kana mag-uol ka sa gara ba asawa mag-uol kay mosunod ayon. Diba? Maujud Mars. So ayaw jud palabi nang laki-laki ni mo. bitaw. Wa man lagi nagbarong si pare lagi. Ay wala pa man. Wala lagi na mapangandami. Eh, ako pa nag-ipag-primit. Oo. Lagi unya, Mars. Uy, ayaw ipaklimit. Mas may na magbilat ta nga naa sa lungon. Kay Adi, bahala sakit. okay ipakrimit na di dagang Dito di. kahoy dos mo ah. Ato na ni nauban. Oy, ang angkit so yung Tira po. ayaw kay ang siyam kagabi. Hindi okay na Mars. Ayun na ito paglaway hilak in town. Kasi kung giingon, min taon ang magpalabig hilak in town mo sunod ra ba na dayon. Sunod oy kay ang kaguol, ang kaguol. Oh, ang kaguol. Oh, nyay ka balaka kay naa man ko
Mars, ay kabala ka na ara ko pirmi. Naras pare Oh. permi. Sure ka, Pars? Ara ko pirmi. Nara taluyunin mo. Ara ko pirmi gid in town. Kaysa- Oh, ari on di kasi mong balay. Oh. O yan na ba? Oo, Pars. O, sige, Pars, Naguman basta- ako dito ilang mariinsay, ari na sa inyo ha. Nasa par sa akin mo ang gisulti ha nga anion ko nimo Oo, ha. ano yung nagitika? Uy, kabala ka. Promise yun na niya Oo. Mars sa tubangan. Oh, labi na naglubong ano mo ba na ari-ari on di ka. O basta par sa mo ari-ari ako Oh, basta abihin na ang kwarto daan. Abihin kwarto daan ha. Makasod ako. Kaya dito ilang kamera imsay, abihan ramang ko daan. Unya Pars kanang pang ato tayo kanang mga pisa ta. Mga pita, Oo. mga pita, mga pita. Kaya ang Kape kape. condolence pre. Oh. Oh. Patay ko. Gilakan ko. My loves. My loves. My loves. Unsa man igisige ni mong tawag? Oy, wa pa ko kain ni tubig. Oh, ano man? Ano man wasa na ka? My loves. Unsa ba? My love, dili na kong inom, my loves. Uy. Himal na, di na ka o inom kapila kung nagbadlong nimo na karon. Moingon na ka di na ka mo inom. Unsa ba nakaon nimo? My love. Buhi ko, my love. Buhi ko, my love. Buhi, dako kay buhi nagsiga pa imong mata. My love. Pasay luat ako, my love. Dili na ko mo inom, my love. My love, abin ako dito kasi mong pare. Ilum di ay, ilum di ka nasud si mong naon. Sus, unsay pagtuon nimo nako? Di ba? Nagtuod ko wala na ko, my love. Basta, abin ako ng kuyo kang pare si Sar ba? My love, yun. Wala pa sa luat ko, my love. Ay, dili na ko minom, my love. Dili na Sure ka? Dili na lagi, my love. Kaon ang tawhana. Ay nga. Oo. Bahala na, my love. Oo, lagi. Ay, salamat. Gidungog. Sa gidungog akong pakampo.